Adjong adlaw ninyong tanan, di aday ko karon sa Alima Grace Medical Clinic and Laboratory kay huy naon sa pangitabo nga. Agamang bata na may gipamati, mabitan nang wa ko maka-upload gahapon kay na busy lagi jud in taon ko. So every time nga naay bation ning amang bata, arhi jud mi magdunganan kay mao jud ni madali-dali na mga klinik kay di bitaw piut, di bitaw pud dugay. Dali ra kaadyo ba? Kay kini ba jang natay batang gamay di ba ta moangay og magpila-pila pa nga dugay pa kay naay bata ug abuton sa alingit wa na. So anyway mga kagahid, di ada mi dari kay magpa-test mi sa ijahang poop kay naon sa baning bataa nga sige mag-poop si Jack. Agi jang poop ginagmay ra nga basa. Ja nag-uuna man gajud ko kay mura man gajud pila nakaadlaw nga ni abi ko baog kanang gipanhot ra nga nakakita lagi mo tuo man lagi pitag mga ingana mga kinaraan din ni saya nga nay panuhot ko no ingana. Ja naan sa ba nga pila nakaadlaw wa magyapon mawa mo tuning decide na gajud ko nga ipa-check up na. Anja syempre og magpa-check up ta kay may nahanglan ba gajud naglaboratory. Ja mao gajud ni ang madali-dali ning Alima Grace Medical Clinic and Laboratory na aray dari guys sa buod ubay kay highly recommended din na dani nga clinic kay syempre aside sa mga butag mga staff dari maadhog mga doktor affordable ra pud mas barato-barato ni sa ubang clinic nga hang naibaw-an inis dalton guys okay ra man hinuon si Ja kay active magyapon si Ja pero nag-uod ko sa jang poop kay pirmi bitaw madlo kog ma-dehydrate na ingana pero kay bawa man po ko sa first aid naman po ko urisol hang pa inom-inuman po ginagmay kay aron di ma-dehydrate Ja okay pa man to 3 days ang na okay ra siguro ni pagka 4 days karong adlaw natinga naman mga kagahi kay paglibang ni Ja na may na stain bitaw sa blood gamay mo nga nataranta jud ko di jud magsilbig di na pa check up syempre nakano na ko hala na maka puni amibiasis paradas ni agi na amibiasis man ni agi kay kana lagi mo hungit-hungit na nagkaon man kronik sapatos katong gikan na merdi kikit-kit man kunog sapatos kay si undo may gipabantay hindi ako gibuhat ingus undo nagkit-kit kunog sapatos mo to ang na hagge na amibiasis naman kaapod mo tong dali jud mi dari pa klinik pero grabe ka jud kasuksugan ag panahon kay imbis kay naghuwat mig magpoop si Chadari karon makapalab mi wa na hinuon puding poop di adugat sa hinuon na mo dari wat-wat ja abdan palagi mig mga almost 2 hours mo nang palakaw-lakaw kay arong libang lagi nga na wa man jud hinuon gipakaan-kaan po na og kanang biskwit by the way guys no naamis ko daring bijabas ba kay arang kagamay murag gibunsay siguro ni si Ja kay awag dahon arang gagmadja agbunga arang gagmadja agabang bunga na nahang natan-awan nga guwang na pero arang gagmadja kaadyo nalingaw ko pa kay murag karon pa ko kakita dyan ng bijabasa kay ang kita nga bijabas nga dagko man kaadyo kay bisag bisaya nga bijabas anas kalibunan kay dagko man jud gato arang magajing gagmadja murag magmuta so ngano man gajud no nga labog dito pumisbahay nalibang ni sa kaduha or katulo man siguro to ja karon di ana na mis clinic naghuwat mig magpoop si Ja kay arong mates na wa na hinuon mo nang halaging gipalakaw-lakaw gikantahan pinag-hap little bunnies hap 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 nag-hap-hap pud si Ja pero ang nahitabo wa gihapon so mato nang uli na laman mi pag uli sa bahay naghuwat ang mga labunon ja pag uli diri sa bahay nagdarami og katong sudanan bitaw sa poop kay di man pwede unsa imong sudlan katong mangga dapat kay arong ang mga bakterya nga na ba di jud yung contaminate so si Undoy na namin naghatod sa lab sa ijahang poop kay arong matest ag kami dari ra mi sa bahay kay grabe laging kiataw ug adto sa gawas ning bataan magsige dagan lakaw-lakaw ag inahan in taon malipong pud ni taw ginukod so anyway makagahi medyo nag-uo ko bagon sa result sa test ngina ta okay ra pero nakulbaan lagi ko kay bodyo kung di okay kay naay blood stain na ijahang poop ja naghuwat ko sa resulta daan ni kay arong hang mapatan-aw sa ijahang pidya ja bawo ni kita mga baji no kay ug natay problema or sa puton or basta ug natay mga problema ngano ba makugihan mga tagahat nakugihan og ahat og panghayhay darang gipanglaban ni Undoy kay na istak man na dari kay agamang hangir gamay ra jag labunan ang daghana kana stock ni imong labunan so pagbata ni dalton ang gipagawas ka redyo kay arong malingaw pud dari sa gawas pero ug mo action nagkahapon na nang isod kay daghan naglamok usor ba jag dinggi dari sa Alicia mo nang makulbaan lagi ko na napay gibalita ang gidinggi na pud kani ingana among silingan dito sa pamilya house gipangdinggi gawa nga admit lagi sa ubay so mao lagi na maglimpyo jud sa ato ang palibot kay ana mo guna sila mo pudyo sa mga stagnant nga tubig ug naay mga basurahan dana nga nasudlag tubig ipangjabo basta kay manglimpyo na lang man jud ta kay hadlok adjog dinggirong panahona. Hello guys, maadjong adlaw ni Judy no nag-voice over ako ganina kay wala ko maka-vlog pila ka adlaw na. Kay nabisi ko ang mga vlog sa FB nga na mga late upload ra na. Anyway, ika 4 days nagikan sa katong pagpalab na mo pagpa-check up, naresitahan si Dalton og antibiotic kay nakit-an sa ijahang kanang lab test nga naas da infection ay bacteria pero wa sa amoebiasis way mga parasites ba na are bacteria pero ang pud gi-specify kung sa nga bacteria nadto matong giresitahan antibiotic naka-take na si Dalton og antibiotic for 4 days wa gihapoy alivio guys ja naka-realize man ko nga nag-change pa ko gatas ni Ja is ni agi kay si Dalton kay nag is 26 gold man dyan na pag sukad pag baby pa no tama ning 1 year old pag tungtong ni 1 year old ka pero nga 1 year and 1 month ning try kog bunakid kay brato-brato malagi ning anak ko pwede ra siguro kanang kami magani sa una wa magani gatas-gatas ja ako na unor man pud ko hangano na ba bunakid sa laman pud ta nga na
Kay ang mahal ba dya August 26 gold makahurot do tulo ka nga ni 2 to 3 boxes nga tag 2.4 dya kani tag 3.1 kapin. Di og tulo 3 times 3 hapit mo Jis kay 3 man kapin hapit mo Jis buwan sa milk dalton mo tunay ako magsuway sa tawag bunakid basig mo adun nga adun sa bunakid pero actually gikan sa S26 kay og follower ka sa vlog kay pamadyo kang mao ni gatas ning switch ra mig bunakid ja ang ibalik si Jaog is 26 kay nakanan ako hala wa man DHA ag bunakid maning ko Luy postal tun lang pag na DHA kay makatabang sa brain development matuning balik ko na ni ja kay maura man jehang nakuanan guys nga nakahurot mas dagtog usa ka ingani sukad man jud tong nag-inom sila ning promil basa-basa naman jud isang tae jahang tud nga mao lagi to naabot sa point kas niagi 4 days ago nga naanay blood stain ja kasagaran mag blood stain kay amoebiasis mga nga na man ja wa man ja clear man ja amoebiasis ja ag amoebiasis pod ug makainom na kag antibiotic for 3 days di na ka malibang kay nakatry kong dalton before 3 days ni ja nag-inom antibiotic gitubol na si ja pag sugod og 3 days wa na siya nagdiarrhea magyapon mo ra magway alivio mo ra bitog wa niinom og tambal bisag niinom na sumo tong nga ako nga duk posible ba nga agatas may nakaangin kay diha man jud nagsugod nagbasag sang tae katong ning inom sa daan ni kay sa gibunakid na sa dos mga naaging semana okay man parang nga ning balik nga nun sa dani wala pa din mo udon na gid tiyan so tinga ko ba kay ako confident ra jud ko ning palit og ngani duha naguhang napalit nga ngani yung 2.4 kg ja tag 3 ba ni ka pinitan wa pa ni abre ang plano ni uli na laman ja karon day 1 na mo nga nag-observe nga excuse me nga gi-change siya gibalik si Janas Bunakid ja wa pa ko nakakuan di pa man na mo kuan dadyon di ba nalibang pa sa ganina basa-basa pa kay ganina pang buntag sa nagsugod so balik sa ijang previous nga milk ja ang obserbaran og unsa mo clear ba jud dagi jahang paglibang di na ba dya mag-diarrhea kay naluoy na laygon ja mapilasan na gid ang lubot ba kay siga diarrhea na madjugan ni kanakoy kanang para pud sa pilas katong rapulin gersita ra putos doktor mahang ibutang dali ra pud maadyo ja comment kuno guys ug naamoy kanang experience bitaw nga inyong bata wa mo adun sa gatas first time ang gud ni na nga wala nun sa mo adun dani nga mo man ijang gatas sa gamay pa siya pero atong infant pa jud siya ba 4 months pataas da ra man na start og bunakid sa naging buwan ja mo man dinit ang inin ja pagbalik ni Zadani urag wa na sa mo adun pero lahi nam gud formulation guys kay promil naman ni mo man pang 1 to 3 years old ja gatong from 0 to 12 months 0 to 6 ja 6 to 12 months nga na di ba na ingana sa mga gatas okay man sila to wa man jud say problema ja nagampo lamang ko nga kanira may reason para og amo na nagtangtangan sa ijahang diet ina si ja magkuan nagdiarrhea nasayangan lagi ko dari kapag gani po isa katong usa ka kuan abrihan na ja ang plano dadto og kuan jud sila ning gatas ahal lamang sa gulan og usa ka scoop barundani ja sa gulan og kuan may dang imnon 6 or 7 ag 6 ka scoop adto sa Bunakid ja ag isa ka scoop ngani ang kay daw pa inabrihan sayang mag-adyo ja mapanos ba na ingana within 2 weeks man siguro sa pag-open sa plastic or 4 weeks basta kay dali ra na mapanos din na pwede og ibutang-butang ra na so ano kayo aning plano nga hang paulian isa mo uli dani sorry isa mo uli dani under ba nitong microphone sige tag jagaw jud dere jawa mo under nag-uudyo ko guys ja sayang mo pud kay 3 mil ni kuan na ni kagatas duha na ni ka box nga Bunakid kay barato mo to na pay sukli kay kuan man nag-usa ka box 1 2 1 2 1 3 oh di ag kuan og 1 2 di 2 pura ag duha ag kani isa ka book 3 1 hapit mo 3 2 so na jay duha ka box nga 2.4 grams og 1.2 nga Bunakid tulo na tanang ka box gi-switch na dari pero ngita pa ko muuli dani kay sayang man ni pero mao jay hang kuan guys murag sure jud ko nga mao ni kay parang okay ha pagutoy dyan kinalibang katong wa pa siya hagi pa inom dani dyan nga ana ni bagura na ni bagura kaduga dyan pa kay lain naman na may stain hangit padaplin to kay jagma kuan jagma damage basig na pa mo uli na nanja 2 years pa mag-expiry na 2026 pa i-share ko na yung experience guys bayog na may experience nga napit na yung bata bitaw mo adun sa gatas naluoy lang po kung dal dun dyan musuway na lang po Infagro ning mao kinay ti dyan luoy magud si dyan ganahan magud ako ang ipainom dyan nga gatas kanang na DHA ba kay
ganahan ra po ko nga ma-provide ni dyan na para makatabang sa diyang brain development. Pero maingan man ta, sus, kita malagi sa una, malagi gatas-gatas. Pero kami, wala may gatas-gatas. Ako, wala gatas-gatas, di sa ingan nga pagkuan. Pero man pud matap sa eskwelahan. Sa una, pero wala lagi. Kita gusto mo ditag ihatag mo sunod lagi putas modern nga kuan. Lahi na pag mga bata ron kay tulo pa gani hanitin na mo basa. Ako nakabasa ko 5 man. Pero sa jeans jud siguro pud na og bugoon jud bugoon jud. Og kaliwat jud pud og brighten pud pero gusto man lagi patag provide lagi pud lagi kay mura pud tag magilty gud nga kaya man ang tanaton din nato mahatag nga na ba mura pud tag magilty mo nang dapat jud ka nang do your best din nga nang di ka magilty sa imong gipang buhat ba. So mao ra to guys arang gi-share ninyo share pud ninyo yung kuan ba as a first time ma'am na pareha na nga maka running ba ja og nay batuy nagbata may silang nagniwang kuno ko wa mo ko nagniwang kadto pero ning lose ra ko gamay mga 56 mo pugod na ni 54 na pug kuron dugangan agad jud pagkabawas og 2 ka kilo pero aghang weight sa una kay 48 man wag gyapon ko kapas mas dako gyapon ko ron pero gaha lamang naong sa video ron tang kuan na bintaan nagang naong sa video ron kay na may wide angle na may kuan aghang video sa una kay nga naman pirmi wala di ba tambak ko pero karon kay na may wide na makit-an jud nimo og naka-wide makit-an jud nimo nga niwang-niwang so anyway mga kagahi salamat sa pagtanaw sa atong vlog karong adlaw unta nagya pa mo ugma kay man kamot ko maka-vlog sahay lagi di na maka-vlog tungod sa kadaghay gibuhat labi na karon gyud bukayod na na mga rakit-rakit sa gawas ba kay di ko di vlog ra sa ligan di pwede og vlog ra kay sa panahon karon gamay na lang magkita sa vlog kay naghanap ba vlogger syempre tanga-tangaan punos mga tag-ija na ng YouTube o mga Facebook nga na tanga-tangaan po na nila pero man kamot gyud maka-vlog kay maadto na laman di ba why vlog wa po kay extra maadto nang kuan lagi kanahanglan lagi nga doble kayo jud ba so daghang salamat ay og magkita lang sa sunod video